the Lord. Hallelujah. Mayong gabi is tanan, mga kaigsunan. Karong gabi usa ka matahom nga higayon nga kita makahimo na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mao kini ang kanunay gabayan sa atong kinabuhi. Og niining pasiuna paghihapon, first month of the year. Mao ni ang mga foundational nga mga angay nato masabtan, mahibal-an, no? Mahitungod sa Dios o sa iyang mga pulong. Usa sa mga butang nga angay natong masabtan o atong ilhon sa kinabuhi natong Kristohanon, mao ang gamahanang kamot sa Dios, the mighty hand of God. Dunay term sa Bible, the hand of God. Mao kini ang tinuod gayod sa atong espirituhanong kinabuhi nga dunay kamot sa Dios nga mag-aga kanato. Amen, babing soon. Di kita niya pasagdan ang Biblia nag-ingon nga bisan maglakaw ta latas sa walog sa landong sa kamatayon, dili ta mahadlok tungod kay dunay gamahanang kamot sa Dios nga nagagiya kanato. Iya kitang kuptan maigsoon sa kinabuhi aron dili kita matipas sa wala ni sa tuo, dili kita masalaa gikan sa hustong dalan sa Dios, og ang iyang gamhanang kamot, balaang kamot sa atong kinabuhi, mao ang maghatag kanato maigsoon og provision sa panahon sa atong mga panginahanglan. Doon natay mga panginahanglan sa kinabuhi nga usahay ang ato maigsoong kaugalingong paningkamot dili gyud makaigo ug dili makahimo maigsoon sa pagtagbo sa atong panginahanglan, dili maka-provide sa atong panginahanglan sa kinabuhi. Apan salamat sa Dios, dunay iyang gamhanang kamot nga makahimo sa pagtunol maigsoon sa atong kinabuhi sa mga butang nga atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Amen. Hallelujah. Ingon sa Bible maigsoon bisan pa sa prayer nga gitudlo ni Jesus. Nag-ingon maigsoon si Jesus sa mag-ampo kamo, mao ni ang inyong iampo, give us today our daily bread. Ihatag kanamo ang among adlaw-adlaw nga mga tinapay nga gikinahanglan sa kinabuhi. Og naghiskot kini mahitungod sa provision sa Dios. Ang kamot sa Dios maigsoon nagsignify sa iyang provision sa atong kinabuhi. Dili lamang provision kundi lakip na maigsoon ang iyang paggiyak kanato, ang iyang guidance maigsoon. Iya kitang giyahan sa hustong dalan. Kanunay nato gisulti dinhi maigsoon nga dunay daghang dalan. Dunay gani maigsoon dalan nga murag maayo na gyud para sa tao, pero ang tumoy ni ini nga dalan mao ang kalaglagan, ang tumoy ni ini nga dalan mao ang kapakyasan, ang kasub-anan. Apan ang kamot sa Dios gamhanan nga mogiya kanato, mo-guide kanato maigsoon ngadto gayud sa hustong dalan sa kinabuhi. Og ang ikatulo maigsoon mao nga ang kamot sa Dios nagsignify maigsoon mahitungod sa iyang divine protection kanato. Iya kitang tipigan, iya kitang tabunan ang sa iyang gamhanan maigsoon nga makamot. Mura maigsoon langgam sa ilalom sa iyang mga dagang, kita iyang taguan. Iya kitang panalipdan ilalom sa iyang mga dagan. So dunay kamot sa Dios maigsoon nga maghatag kanato og pagtipig, proteksyon sa atong kinabuhi. Iyang sagnon ang tanan maigsoon nga makahimo sa pagbuntog, pagdaot sa atong mga kinabuhi. And then also di nato kalimtan maigsoon bisan tuod kining tanan murag gibati nato nga maayo para nato maigsoon kining provision, kining guidance, kining protection, agi maigsoon signifying sa kamot sa Dios, pero ang katapusan maigsoon usay tingali murag dili ta makaganahan ani kay ang kamot sa Dios maigsoon usab nagsignify kini sa disiplina sa Dios. Usahay murag tatay, murag nanay maigsoon nga basta gani masayop ta unsaon ta sa nanay latuson atong lubot, no? Gigamit ang kamot maigsoon. Mo na nga ang kamot sa Dios iya pud kini maigsoon gamiton aron nga magdisiplina kanato, iya kitang badlungon, iya kitang pasabton maigsoon sa atong kahimtang sa kinabuhi. Mo na nga karong gabi
atong ipahiluna gayod ang atong makinabuhi diha sa kamot sa Dios. Amen. Amen ba maigsoon? Tugutan nato nga ang kamot sa Dios magapanglihok sa talagsaong paagi, sa milagrosong paagi maigsoon sa atong makinabuhi. Ato unta nga mabati kada usa unta kanato maigsoon dunay kasinatian nga ang kamot sa Dios sa higayon usa sa higayon sa atong kinabuhi atong gibati nga anaa gayud uban kanato. Maka-experience kita or naka-experience na kita maigsoon sa gamhanang kamot sa Dios sa atong kinabuhi. Amen ba? Amen ba maigsoon? Dunay hikap sa Dios sa kayuhan, dunay provision sa Dios kanato maigsoon, dunay proteksyon sa Dios ug ato nakita kini nga paagi sa Dios maigsoon, pinagi sa gamhanang kamot sa atong kinabuhi. Mao nga dinhi sa Salmo 139 bersikulo 10, Psalms 139 verse 10, your hand will guide me. Ang imong kamot maoy magagiya kanako, and your right hand will hold me. Ang imong tuong kamot magakupot kanako. Hallelujah. Nindot kaayo ni nga pulong maigsoon nga dunay kamot sa Dios nga magakupot kanato sa ato pa dili kita maigsoon malisan, dili ta maigsoon ma-insecure sa kinabuhi kay dunay kamot sa Dios maigsoon nga maoy kanunay nga naghawid kanato. Iya tang ilikay maigsoon gikan sa makadautan. Iya tang dalhon maigsoon sa lunhaw, sibsibanan, sa malinaw nga katubigan. So ang iyahang gamhanang kamot mao maigsoon mag-guide. Your hand will guide me. Iyang giyahan kita sa kamot sa Dios. But ba nato nganin tuiga maigsoon giyahan ta sa kamot sa Dios? Amen. Hallelujah. Makasalig ka sa atong kinabuhi nga mahimo gayong bulawanon, productive, mahimong mabulokon, meaningful ang kinabuhi maigsoon kung ato gayong mabati o ato maigsong itugyan ang atong kinabuhi diha sa kamot sa Dios. Praise the Lord. Iya kitang giyahan o dili lang giyahan apan iya gayud kitang ubanan maigsoon pinaagi sa iyahang gamhanang kamot. Sa makadaghan maigsoon sa Biblia, oftentimes ato makita sa Bible maigsoon nga ang kamot sa Dios, the hand of God sa Bible symbolizes God's power. Kini nagpaila usab ug nagpadayag maigsoon sa gahom sa Dios. Mura kanang daghan maigsoon sa atong labi na karon ilang kung masuko sila, gusto sila people power, gusto sila gahom maigsoon, ilang kumuton ang ilang kamot, unya ilang alsahon, timailhan, simbolo maigsoon nga dunay gahom, dunay gahom. Ingon ana maigsoon, ang kamot sa Dios karong gabi, praise the Lord, nagsimbolo sa gahom sa Dios. Praise God. Amen ba maigsoon? Kung doon na may labing gamhanan sa tanang gamhanan, nahibaw ta maigsoon walain kung dili ang ato maigsoong gialagad o gialagaran nga Dios. Puno siya sa gahom. Ang iyang gahom maigsoon ingon sa Biblia, all power, tanang gahom maigsoon, and heaven and earth, even under the earth, has been given to me. Gihatag kanako ang tibuok gahom sa langit, sa yuta, o sa ilawom sa yuta. Sa ato pa, wa na laing nabilin maigsoon nga dapit, nga dili gayud nagahom ang atong Dios. So dili ta mahadlok maigsoon, bisan asa ta padulong, bisan asa ta paingon, hallelujah, uban nato ang kamot sa Dios, uban nato ang gahom sa Dios sa atong mga kinabuhi. Mao bitaw nga nag-iyon sa Biblia maigsoon, and lo, I am with you. Tan-awa ako magauban kaninyo, og siya magauban kanato maigsoon pinaagi og uban sa iyahang gahom. Dili ta maigsoon maghuna-huna nga ang Dios iya tang biyaan, iya ta misong pasagdan apan sa kinabuhi maigsoon labi na ni ining tuig 2025 sa kinabuhi maigsoon ato giibutang sa ato kasing-kasing uban kanato ang kamot sa Dios, uban kanato ang gahom sa Dios. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Doon na magoy mga gahom nga gusto sad mo batok kanato maigsoon. Doon ay gahom sa kaaway nga gusto mo batok nato. Matod pa sa Bible maigsoon, we wrestle not against flesh and blood. Right? Nakigbugno kita maigsoon dili sa unod ug sa dugo. But pasabot nga doon na pakigbugno
nga ato atubangon sa kinabuhi. Musugot tag dili maigsuon. Kada adlaw dunay bugno sa kinabuhi. Sa bisan asa nga aspekto sa kinabuhi, doon na kanunay giatubang nato last Sunday nga message nato maigsuon mahitungod sa higante, doon ay pakigubat nga atong giatubang kanunay adlaw-adlaw. Praise the Lord. Paningon ang Bible, if God is with us, then who can be against us? Amen. Kung ang Diyos kauban nato, kung ang iyang gahom, ang iyang kamot maigsuon, uban ka nato, kinsa may kabatok nato. Nahinumdum ko si David maigsuon, kaaway niya si Goliath, dili siya maigsuon, warrior, dili siya maigsuon, hana sa espada, dili siya maigsuon, hana sa panggubatan, wa siya kabagkaagan kay nagdako siya maigsuon dito sa bukid, sa pagbantay sa karnero sa iyang amahan. Maulang ang iyang kasinatian maigsuon ni atong yano, simple nga pintik nga iyang gigamit maigsuon sa pagpintik sa panahon nga ang mga oso o ang mga leon buot mutukob sa karnero nga iyang gibantayan. Mao lamang kadto ang iyang bugtong abilidad. Praise the Lord. Pero atong gisulti last Sunday, ingon sa Bible, not by might nor by power, but by the power of the Holy Ghost, saith the Lord. Dili pinaagi sa kusog, sa gahom, apan ingon sa Biblia, pinaagi maigsuon sa Espiritu Santo, sa gahom sa Dios. Hallelujah. Mabuntog nato ang ato makaaway. Mao na nga ang si David maigsuon, nagsalig siya dili sa iyang kaugalingon. Nagsalig siya dili sa iyang kasinatian. Nagsalig siya maigsuon dili tungod kay tingali maigsuon diha na pagdihog sa Dios kaniya. Apan nagsalig siya maigsuon inangano tungod kay ang Dios kauban niya. Mao na ang dako niyang pagsalig sa kinabuhi nga kung duna ka maigsuoy pagtuo, duna kay soy pag-ila nga ang gahom sa Dios, ang kamot sa Dios kauban nimo. Bisan kinsa nga higante nga imong maatubang sa kinabuhi, wala og dili ka gayud mahadlok. Amen. Wala og dili ka, wa kay kahadlok og dili ka mahadlok maigsoon. Kung nasayod ka kung kinsa ang kauban nimo sa kinabuhi. Mao nang ingon siya kang Goliath, nagduol ka kanako, nakig-away ka kanako, pinaagi sa imong sundang espada, pinaagi sa imong bangkaw, but I come to you. I come to you in the name of the Lord. Ako makigbatok kanimo, ako mo asdang batok kanimo, dili pinaagi sa bisan unsa nga hinigiban, apan pinaagi sa gahom, sa kamot sa Dios, sa ngalan sa Dios. Mao ni maigsuon, ining tuiga baliko nako. Adlaw-adlaw dunay challenges. Adlaw-adlaw duna maigsuoy kanunay gubat, away sa kinabuhi. Usahay maigsuon sa atong panimalay, sa atong kaugalingon maigsuon, dunay panggubatan sa atong kaugalingon. Usahay ang problema nato maigsuon, ang ato sa kaugalingon. Mao nay pinakalisod gubaton ang imong sarili, ang imong kaugalingon. Ikaduhang lisod gubaton ang membro sa imong banay, imong panimalay maigsuon. Mao nay pinakalisod gubaton sa kinabuhi. Gubato nato sa kinabuhi maigsuon tingali ang atong paginahanglan, ang atong kahimtang maigsuon sa panglawas, atong kahimtang sa panimalay, daghang matang sa panggubatan maigsuon nga atong atubangon. Daghan pag-adlaw nga ato maigsuong latason sa kinabuhi nining tuiga. Amen. Amen ba maigsuon? Alright, wa pa ta masayod 365 pila pa na minus maigsuon 22 days pa lang maigsuon ang nakuha ni anhing 365 days maigsuon sa tuig. Entonces, daghan pa mga adlaw ang atong latason, daghan pa mga adlaw ang ato maigsuong kumbatihon sa kinabuhi. Kung wa tay gahom maigsuon, siguro di ta maabtan tunga sa tuig, di ta maabtan maigsuon 3 ka buwan gikan karon. Apan nagtuo kumusangko ta sa katapusan sa tuig 2025 inangano tungod kay uban ka nato maigsoon ang kamot sa Dios o ang iyang gahom. Atong palagpakan ang Ginoo. Hallelujah. The hand of God is a symbol of God's power. Uban kanimo ang gahom sa Dios. Praise the Lord. Ayaw gyud kalimot bisan asa ta maigsoon naay gahom sa Dios uban kanimo. Amen. Ingon sa Bible maigsoon, in my name
Hallelujah. Makaatubang mo mga yawa in my name. Hallelujah. You can cast out demons. Hallelujah. Makainom mo mga makahilo, dili mo madaot, ingon sa Bible maigsuon, mga sakit mo, ingon sa Bible, in my name, sa ngalan ni Jesus, way laing gibit-bit o gidala nato maigsuon, nga makapanganda kita, nga makahimo kita sa bisan unsang butang, kundi ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Nahinumdum ko kausa maigsuon, si Peter o si John, naglakaw sila, paingon maigsuon sa purtahang matahom, ngadto sa templo, dihay bakol nga nagpangayo kanila og limos. Wala sila'y kwarta, wala sila maigsuoy gahom, walay bisan unsa nga naa kanila, usa lang ang ilang gipasigarbo. Nag-ingon maigsuon si Pedro, silver and gold I have none. Wala ko'y salapi, wala ko'y kwarta, silver and gold I have nothing. Ingon siya maigsuon, but what I have I will give you. Ihatag nako kanimo ang niya kanako labaw pa sa salapi, labaw pa sa bulawan, praise the Lord, o iyang gideklara maigsoon sa ngalan ni Jesus. Ambot pasabot karong gabi maigsoon, nakaangkon kita og bahandi, nakaangkon kita maigsoon og labaw pa sa bahandig sa lapi, nakaangkon kita maigsoon og labaw pa sa gahom, sa bisan unsang gahom, kana nga gahom maigsoon mao ang gahom sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Ni anak nga pangalan maigsoon magkurog ang yawa. Amen. Amen ba? Sa ngalan ni Jesus, magkurog, maigsuon ang impyerno. Sa ngalan ni Jesus, praise the Lord. Sa ngalan ni Jesus, maigsuon, matangtang ang tanang talikala sa kinabuhi sa tao. Sa ngalan ni Jesus, maigsuon, bisan pagani ang kamatayon, makabatod sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, ang balatian mubakod. Sa ngalan ni Jesus, ang kapobrihon maigsuon, matangtang o makabaton maigsuon panalangin. Sa ngalan ni Jesus, mao kini ang ato nabatunan. Ug tungod diini maigsoon, nakaangkon ta sa gahom sa Dios uban kanato niining tuiga. Ikaduha maigsoon, the hand of God is a symbol of God's presence. Mao kini maigsoon ang simbolo. Kung ang Biblia maghisgot, mahitungod sa kamot sa Dios. Praise the Lord. Hand of God nagrepresent kana maigsoon sa presensya sa Dios. Praise God. While lain maigsoon nga labing tahom nga dapit, while lain maigsoon nga dapit diin angayan kita maigsoon mudwil, but in the presence of God. Mao kana ang labing matahom nga dapit maigsoon, diin angayan kita maigsoon mudwil, diin angayan kita maigsoon mupuyo maigsoon sa presensya sa Dios. Dunay atong awit nag-ingon maigsoon, sa presensya mo dunay dunay kalipay ako. Amen. Sa presensya mo dunay kalinaw ako. Sa presensya mo dunay kaayuhan. All right. Murag tanan na maigsuon naa diha sa presensya sa Dios. Nakinsa may dili maigsuon gusto nga magpuyo uban sa presensya sa Dios. Amen ba maigsoon? Ang presensya sa Dios maigsoon, abi ninyo, labi na kita makristohanon, dili gayon mubiya kanato maigsoon. Bisan naa ta sa kalayo, uban gihapon ang presensya sa Dios kanato. Mutuo ba mo maigsoon? Sa labing init nga sitwasyon sa kinabuhi nato, like Shadrach, Meshach, and Abednego. Sa labing init nga kahimtang sa ilang kinabuhi, bisan pa maigsoon sa kamatayon, na ang presensya sa Dios. Nakita ni Nebuchadnezzar maigsoon dili tulo ka tao. Ang iya nakita maigsoon upat ka tao. Dito maigsoon sa taliwala sa kalayo sa hudno. Dili lang si Shadrach, Meshach ug Abednego. Dito maigsoon taliwala ni adtong nagdilaab nga kalayo. Init nga kalayo, 7 kapilo ka init nga kalayo nga bisan ang naglabay kanila sa hudno nangamatay sa tumang kainit. Apaningon sa Biblia maigsoon, bisan usa ka lugas nga buhok, wala gayon masunog, maigsoon, kang Shadrach, Meshach ug Abednego, kay ganuman naa ang presensya sa Dios. Ato daw palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Walay masunog nga buhok maigsoon nato. Wala maigsoon matangtang ug madaot maigsoon sa kinabuhi nato.
sa diha maigsuon nga ang presensya sa Dios anaa uban kanato. Mo nang importante gyud nga kung doon na may imong pangandoy, doon na may imong desire, doon na may imong craving maigsuon sa kinasuluran sa imong kasing-kasing, much more sa kwarta tingali maigsuon kita gusto ta kanunay naon ta tay daghang kwarta, naon ta tay daghan maigsuon nga kabtangan sa kinabuhi, labaw pa niining tanang pangandoy nato maigsuon sa kinabuhi. Unta ang labing taas ug labing dako nga pangandoy nato mao ang presensya sa Dios. Amen. That I may dwell in the presence of the Lord. Mo na ingon ni David maigsoon nga unta ako magpuyo sa presensya sa Dios. Si David maigsoon ang lingkuranan niya bulawan, ang iyang kutsara bulawan, ang iyang lamisa bulawan maigsoon. Naa kaniya ang tanang lamian nga pagkaon sa iyang talad kananan. Naa kaniya ang tanan niyang gikinahanglan usa ka sulti niya maigsuon mohitabo og budangat kaniya ihatag o matagamtam niya ang tanan nga gitinguha sa iyang kasing-kasing pero ni anang tanan ingon si David maigsuon walay usa niini nga makahatag og katagbawan kanako apan ang presensya sa Dios lamang. Amen. Mao ni ang iyang desire, mao ni ang iyang pangandoy, mao ni maigsuon ang pagtuaw sa iyang kasing-kasing. Mao ni maigsuon ang singgit sa iyang kinabuhi maigsuon ang presensya sa Dios. Ingon ani unta ta maigsuon. Salamat ko karon nato dinhi murag nag-ubay-ubay na tag kadaghan sa unan murag diha ra man kutob nya tunga karon tuan sa likod ta murag ubay-ubay na maigsuon. Murag nag-anam na maigsuon ang makaigsuonan nato nangandoy sa presensya sa Dios. Nga dili na ta gusto matagbaw maigsoon sa iyang presensya sa adlawng Domingo kung mahimo padlang adlaw-adlaw ang atong simba aron adlaw-adlaw usab matagamtam nato masinati ang balaang presensya sa Dios. Atong palakpakan daw Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dili lang presensya sa Dios maigsuon apan ang kamot sa Dios symbolizes God's involvement, God's intervention in human lives. Ang Diyos maigsuon sa iyang gamhanang kamot, siya makig-appeal, mo-involve siya maigsuon, mo-participate siya sa atong kinabuhi, mo-appeal siya sa kahimtang sa atong kinabuhi maigsuon. Iyang tagdon, personal natong paginahanglan. Ang atong Diyos maigsuon dako nga Diyos. Amen? Siya mo itag-iya sa langit o sa yuta. Gihimo niya maigsuon ang kalibutan. Gihimo niya ang adlaw, bituon maigsuon. Ang tanan nga mga dagkong binuhat maigsuon iya sa Dios. Pero karong gabi gusto nako isulti kanato nga ang Dios maigsuon gusto makiglambigit. Gusto siya mo involved sa labing gamay o labing detalye nga isyu sa imong kinabuhi. Amen ba maigsuon? Unsa may isyu sa imong kinabuhi karong gabi Praise God. Ganiha si Ilion, dagan sa ako dinhi, unya ingon siya, Pastor, sakit ang akong dinhi, sakit, iyang gitudlo, iyang tangkugo, kay di ay, naumod siya, na pangka tingali. Iyon ko, ampuan ta ka. Piyong siya maigsodog, unya, pag ampu na ako, ampu sab siya. Pag ko, amen, ingon po siya, amen. Alright. Gamayng butang maigsuon pero nahibaw ko bisag kadtong gamay butang nga nahitabo ni Ilion. Dili tingali to dako kayo nga isyu, dili to importante pero ang Dios maigsuon nagtagad bisag sa gamay nga isyu sa kinabuhi sa bata. Karong gabi maigsuon ang labing gamay nga isyu sa imong kinabuhi, ang Dios gusto mo lambigit kanimo. Amen. Hallelujah. Mo intervene siya, mag-apil siya maigsuon sa atong makinabuhi. Mag-apil siya sa isyu nimo karong gabi. Mangutana ko sa imo, unsa may isyu sa imong kinabuhi karong gabi. Tingali, uban nato, dili ta gusto mahibaw atong asawa, di ta gusto mahibaw atong bana, di ta gusto mahibaw atong mga anak, di ta gusto mahibaw atong ginikanan, atong simbahan, atong pastor. Apan karong gabi, ako insulti ninyo, doon ay usa nga gusto maigsuon mahibalo sa isyu sa imong kinabuhi.
Di lang siya gustong mahibalo, apan gusto siya maigsong mulambigit o muapil sa kahimtang sa imong kinabuhi karong gabi. Mao ni maigsoon ka personal ang Dios. Ang kamot sa Dios maigsoon gusto gyud mo tandog kanato sa labing lalom sa atong kinabuhi. Amen. Amen ba maigsoon? Hallelujah. Involvement. Ang kamot sa Dios maigsoon mutandog, mutouch maigsoon kanato. Praise God. Ang iyang gamhanang kamot, kining kamot sa nanay, muhikap sa bata, maigsoon, ay dunay healing power, dunay healing ability, maigsoon. Ang kamot sa nanay, kung muhikap sa masakitong nga bata, maigsoon, dunay gahom, maigsoon sa kayuhang mudagayday, ngadto maigsoon sa iyang anak. Yun anak maigsoon. Ang tatay, kung muhikap sa abaga, sa iyang anak na lalaki, dunay paghupay, maigsoong mahitabo. Kung dunay suko kayo, niya imong pikpikon sa kamot, ay mahupay, malupaypay, mahupay, maigsoon ang kasuko, kay dunay gahom, maigsoon sa kamot. Karong gabi, maigsoon, paminaw mo, dunay gahom ang kamot sa Dios nga mulambigit sa isyu sa atong kinabuhi. Praise God. Amen ba? Praise God. Iunana ang Dios maigsoon kanato nga karong gabi balikon nako maigsoon. Hinumduman nato sa atong kinabuhi maigsoon ang buhat sa Dios. Ang iyang kamot maigsoon nga nagpamuhat personal sa ato maigsoon kasinatian sa kinabuhi. Unsa magkaha ang gibuhat sa Dios kanimo? Unsa may personal maigsoon nga buhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord. Okay. Psalms 145 verse 16. You open your hand and satisfy the desires of every living things. You open your hand. Ingon pa sa Psalms 145 verse 16. And when you open your hand, you satisfy the desires of every living things. Imong gihatag ang katagbawan sa kinabuhi sa tao. Alright. Imong gibuklad ang imong kamot. Imong gibuklad ang imong kaluoy. Imong gibuklad ang imong gahom. Ug unya imong gihatag ang tinguha ug katagbawan sa tao. Paliko nako maigsoon sa pag-ingon. Walay lain maigsoon nga source sa provision sa atong kinabuhi kung dili ang Dios lamang. Amen. Usay mo ingon ta nga akan tanan bunga ni sa akong paningkamot, bunga ni sa akong kaalam, bunga ni sa akong abilidad, bunga ni tungod kay ako namuhat ug nagbuhat, pero dili maigsoon ang source sa tanang provision sa kinabuhi nato gikan sa kamot sa Dios. Sabton og ilhon nato maigsoon. Si David nag-ingon siya maigsoon, I will lift up mine eyes to the hill from whence comes my help. My help comes from the Lord which made the heavens and the earth. Ihat nako ang akong mga mata diha sa kabunturan. Ihat nako ang akong mga mata diha sa kabukiran in the heavenlies. Akong iyahat ang akong mga mata tungod kay diha nagagikan o nagasukad ang akong tabang, ang source of my living, ang source sa akong panginahanglan. Praise the Lord. Siya ang source sa provision maigsoon. Iyang gitagad ang ato maigsoong spiritual needs. Iyang gitagad ang ato mga physical nga mga panginahanglan sa kinabuhi. Hallelujah. Exodus chapter 16 verses 11 through verse 16. Ato nakita din maigsoon nga ang Dios sa diha nga ang mga Israelites nagawas sila gikan maigsoon sa Egypt, nahurot ang ilang balon maigsoon, gisugo sila sa Dios nga mag-ihaw kamo og mga karnero, ang dugo inyong ibutang sa balabag sa inyong mga balay. Ug unya ingon siya pag-andam kamo human niini manggawas kamo, dunay exodus nga mahitabo, dunay paggawas gikan maigsoon sa Israel. Gikan sa Egypt. Nagawas sila maigsoon, dala nila katong ilang mga baon, dala nila tong mga katong lawas sa karne maigsoon sa
sa karnero nga ilang gisumbali, ilang giihaw maigsuon, gidala nila sa ilang panaw. Pag-abot sa kamingawan, nahurot ng ilang baon, wa na sila'y source maigsuon sa ilang pagkaon. Gutom na sila. Nasuko na sila ngadto kang Moses ug nag-iyon Moses, gidala ba nimo kami dinhi sa kamingawan aron mamatay sa kagutom? Imo ba kaming patyon dinhi sa kagutom? Himuon ba nimo nga mauga ang among mga bukog ug ang among mga unod dinhi sa kamingawan? Ngunya maigsoon si Moses, mihangad sa Dios, nag-ingon, Ginoo, tubaga ang panginahanglan sa ibang makatawhan. Dili ako mao ang tuburan sa ilang provisyon. Dili ako ang tubag sa ilang mga mulo ug hangyo, kagutom sa kinabuhi. And so in verse 11, chapter 16 of Exodus, the Lord said to Moses, I have heard the grumbling of the Israelites. Nadungog dako ang pagbagulbol sa mga tao. Nadungog dako ang ilang pagbagutbot. Tell them, at twilight you will eat meat. Ingon na ginumangaon sila og mga karne. Ingna sila nga mangaon sila og mga karne, unod. And in the morning you will be filled with bread. Sa buntag, mapuno kamo, makakaon sila og mga tinapay. Then you will know that I am the Lord, your God. And that evening, quail, buntog, dunay langgam maigsoon, hilabihan kadaghan, came and covered the camp. Unsa daw? Ang buntog maigsoon, ang langgam, kanang langgam kung imong ihawon maigsoon, tingali ang iyang paa sama lang diini kadako. Kung mag-ihaw kang mga napo, kabuok maigsoon, ayha pagkamatagbaw. Og tungod kay gikinahanglan sa mga katawhan sa Israel, almost 2 million maigsoon. But pasabot pinting baga ang buntog gamatod sa Biblia maigsoon. Wala mag-ingon hinuon taga-tuhod, pero ingon sa Biblia maigsoon, ang quail came and covered. Natabunan maigsoon ang ilang mga kampo, ang ilang mga tents, natabunan maigsoon sa mga langgam na buntog. Grabe maigsoon kadaghan nga mga langgam na buntog. Quail covered the camp, and in the morning there was a layer of dew around the camp. And when the dew was gone, thin flakes like frost on the ground appeared on the desert floor. So diha maigsuoy mga unsa gani sa murag maigsuon sa pizza pie kanang sa ilawom maigsuon dunay mga pizza pie. Sa tibuok maigsuon nga desert, ingon dili sa Biblia, napuno maigsoon og do. Ang desert floor maigsoon, napuno nini. And when the Israelites saw it, they said each other, what is it? Unsa mani? What is it? All right, manna, what is it? For they did not know what it was. And Moses said to them, it is the bread of the Lord has given you to eat. The bread of the Lord. Karong gabi, kinsay gusto maigso nga karong tibuok tuig, paulanan tag bread of the Lord. Pagpagan nato Ginoo maigsoon. Kanang tinapay nga gikan dinhi sa ubos usahay labi na gutaas ng presyo na maglugaw-lugaw na lang ta. Sahay maigsoon magkalukalo sa ngalan na ato na lang sa gulan maigsoon og asukar pula para nga kuan. Pero kung ang tinapay gikan sa langit maigsoon, kana nga tinapay abunda, kana nga tinapay panalangin gikan sa Dios. Pununta sa panalangin maigsoon sa tinapay sa Dios. The Israelites saw it, and for they did not know what it was. And Moses said to them, it is the bread of the Lord has given you to eat. And this is what the Lord has commanded. Everyone is to gather as much as they need. All right. Kinahanglan, magtigom ang matag usa, sumala sa ilang gikinahanglan. Praise the Lord. Doon sa tingin sa Bible, and my God, kalimot ko, and my God, kusga pa, and my God, amen, pagpaka nato ang Ginoo.
Hallelujah. Saliga nato ang Diyos maigsoon sa iyang provision. Amen. Provision at all times. At all circumstances. Bisan in uncertainty time. Bisan sa panahon maigsoon nga way kasiguruan, wilderness, unsa may kasiguruan nimong pagkaon maigsoon sa kamingawan, mutubo ba di ay ang sagbot sa kamingawan? Naa ba di imong ma-harvest sa kamingawan? Wala maigsoon. Wa kay makaon sa kamingawan. Wa kay mapupo sa kamingawan maigsoon. But I tell you, sa Dios maigsoon, hallelujah, bisan ang kamingawan maigsoon, mapuno sa panalangin ug sa tinapay sa Dios. Pagpaga natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord, even in wilderness, bisan sa inyong kamingawan, bisan sa akong kamingawan, sa disyerto sa akong kinabuhi maigsoon, doon naghapoy daghang tinapay sa Dios. Dili ko mawad-an og tinapay sa Dios. So karong tuiga akong prayer, hinaot nga dili unta maigsoon mahitabo. Nga way usan nato dinhi maigsoon nga mo hospital kay napas mo. Wa untay mapas mo nato dinhi maigsoon. Amen. Wa untay usan nato maigsoon dinhi nga sa panahon sa tingkaon maigsoon dili makahukad og pagkaon sa iyang talad kan-anan. Wala untay usa ka nato dinhi maigsoon nga mo pas mo palabay og usa ka kan-anan kay dili makahimo maigsoon sa pagkaon sa usa ka kan-anan. Nagampo ko nga ang Dios maigsoon provider. Ang iyang kamot maigsoon mao gayud ang magtagana og kalan-on sa atong talad kan-anan. Amen. Amen maigsoon. Praise the Lord. Hallelujah.